Eh, nani ang naubira nagluta? Hey, what's up mga guys? So, kanang feeling nga di ka kabalabit ang makeup. My God, kasi. Ay, idiritso ka na din yung vlog pa din na tagperya. Oo nga. To be a makeup artist, just blend it with your feelings. Yung, alo. Day, puti ka, day. Hala, mauda ay na. Gamayon na giday siguro siya ba? Dapat lang, girl. Mura na kag white lady. Kayag sa ako ang kuan. Uy, alay. Ayag akong... Kuntang bayot. Nya naulo ka sa ako ang ano, kaputi, no? Wala, ako kay natural mo. Nani yun? Eh, nani ang naubira nagluta? Gikaon ang gluta, best. Magi mo tag thumbnail. Aw, aw. Meow. Skit siya best. So, this is. So, Ito na kani, po. napalit na mo siya 25 pesos sa gaysa, no? Pero, kung gusto ninyo og dungagan og design, nagpalit ni og ukay-ukay. Day. Kung gusto, may paraan. So, nagpalit mi og pambata, and then, na siya pang muskitero. So, mo mong gigamit. Yes. Amo siyang gikat into, nani, sa English? Too small. Into small pieces. And then we lisod siya mag-English. So, ako na lang siyang Bisaya. So, inani, mura siyang pilitan. Kailangan ra ka og glue, gunting, post-pearl, and then you here, you plit here, and then, There. kaya para di kita, baho laway. Kaya para pagsulod na mo, tomorrow is our masquerade party sa among course nga public administration. So 2 days ang ang past day. So mahitabo ang dakong selebrasyon. Ugma ang past day. So may mga pas. para dili mo mailhan pagsulod ninyo sa inyong event, kung gusto mo something, dungagan lang nimo siya diri. Diba? Pagsulod ninyo, di sila kaila sa inyong kinsa ng gwapong bayhana. Grabe siyang bayhana. Para masaytan-saytan nato si Crush that to isag na. Ayan. So, yeah. Again. It's okay, bro. Okay, kaya. Okay kayo. Nice ba siya ay? So, wala gid ko nagmahay nga nawala yun. Ang among una gipalit na tab 59. So, naitabo, nagpalit mi sa tag 25 kay wala na ni kwarta. Pitos ang mga bayot. Ingon pa ni si Sariana na ay Purpose, Lord. purpose kung anong nawala to. Pero kung unsa man ang purpose to, ang nakita adto nagbasol. Kay dili kwarta, dili pagkaon, kundi maskara. Pero pwede to nila Maricel, di ba? Yeah.
Yeah, yeah. Or on our way to Period. Period? Yeah, Period. Period. Yeah, so uno man namin miug himo sa among mascara maglag sa miug Period. Okay. Para nice kayo, nice. Good na kasi kaya. Here, oh my God! Mga igala sa karon na namin diri sa perya. Nahulat kaming kanta. Ganda naman. Wala, pero kakayanin kay. So, nakauli na ko gikan sa perya. Akong gipasakay kadyat si Cesaria. Akong gipasakay si Cesaria and then nanan ko din eh. So, tomorrow is the masquerade party na mo. So, abang-abang sa abang kay mag-feel ako mag-video ko ano. So, bye! And don't forget to support Visaya vloggers. Yeah!